Kapitulo 20. Ang bino, makahimo kanimong sabaan buang-buang. Busa, ang paghubog-hubog binuang. Kahadluki ang hari nga nasuko ingon sa imong pagkahadlok sa leyon nga nangulog. Ang paghagit sa iyang kasuko maoy pagpatay sa kaugalingon. Gustog lalis ang mga buang-buang. Ang maayong buhaton, mao ang paglikay kanila. Ang mag-uuma nga tapulan kaayong mudaro sa iyang uma sa panahon sa tingdaro, dili makabaton bisag unsa sa panahon sa tingani. Ang hunahuna sa usa ka tawo sama sa tubig diha sa lalong nga atabay. Apan ang tawo nga maalamon makakalos niini. Ang tagsa-tagsa ka tawo buot mo paila nga siya matinud-anon. Apan kinsa may matarong. Bulahan ang kabataan kung ang ilang amahan matarong ug dili limbungan. Inigukom sa hari, mailan niya ang dautan. May makaingon ba gayod nga walay buling ang ilang tanlag ug gisalikway na niya ang iyang sala? Gikasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug taksanan. Ang binuhatan sa usa ka bata magpakita kung kinsa siya. Pinaagi niini makaila ka kay kung maayo ba siya ug matarong. Ang Ginoo naghatag kanatog mata aron itan-aw ug dalungan aron ipamati. Pagpunay katulog ug mapobre ka, pagkugi ug makabaton kag daghang pagkaon. Ang pumapalit kanunay magbagulbol nga taas kaayo ang bili. Apan inig-uli niya magpagarbo nga nakahangyo siya. Ang mga pulong nga puno sa kaalam sama kabililhon sa bulawan ug sa mga mahalong bato sa mga alahas. Kung ang usa ka tawo magpataka og garantiya sa utang sa usa ka dumuduong, kinahanglan nga garantiya niya ang iyang kabtangan. Ang imong nilimbungan kapahimuslan mo sama sa lamian kaayong pagkaon. Apan sa madugay o sa madali, mahisama kini sa balas diha sa imong baba. Pangitag maayong tambag umulampos ka. Ayaw pangahas pangadto sa gubat kung wala kay maayong plano. Ang usa ka tigpanglibak dili gayon makatagog sekreto. Busa palayo sa tawong tabian. Kung tungluhon mo ang imong mga ginikanan, matapos ang imong ginabuhi sama sa suga nga mapalo diha sa kangitngit. Ang bahandi nga sayon rang naangkon dili rang dali rang gastuhon. Ayaw panganti ug panimalo sa usa ka daotang buhat. Salig sa Ginoo utabangan kaniya. Kasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug mga taksanan. Ang Ginoo maoy nagbuot sa atong agian. Busa unsaon man sa tawo pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Una-una pag-ayo sa dili ka pa magsaad ug halad ngadto sa Dios kay tingaling magpasol ka unya. Ang hari nga maalamon masayod kun kinsay dautan ug silutan niya sila sa walay kakuluoy. Ang Ginoo naghatag kanato hunahuna ug tanlag dili kita makatago og gikan sa atong kaugalingon. Ang usa ka hari magpabilin sa gahom kun ang iyang pagdumala inubanan sa kaligdong, katarong ug nahisubay sa kaangayan. Ang garbo sa mga batan-on mao ang ilang kusog. Apan ang korona sa mga tigulang mao ang mga uban diha sa ilang ulo. Usahay
kinahanglang makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita mabag-o sa atong pamatasan.